bisan asa ug bisan unsang paindigay sa kaanyag, mipatigbabaw gayon ang Bisdak Beauty. Sama niining duha ka mga proud bisdak nga napiling mo representar sa nasod sa managlahing international beauty pageants. Ato silang ila-ilahon pinaagi sa bida ka nga istorya ni Mark Reggie Abella. Bitbit ang tagsa-tagsa ka mga advokasya, andam na kining duha ka mga garbo sa Sugbo nga mauli ang korona alang sa atong nasod. Bisan pa man nga aminado ang duha nga mga beginner sa kalibutan sa beauty pageantry. Sila si Brian Diaz ang nakoronahan aron irepresentar ang atong nasod sa Man of the Philippines World Fitness Supermodel 2022. Og si Fatima Osmeña ang napiling muwara-wara usab sa atong bandila alang sa Miss USA Asia 2022 nga ipahigayon karong Nobyembre. Managlahi man ang ilang kompetisyon nga salmutan apan susama sila og tinguha nga mapalanog og madungog ang ilang mga advokasya. Sama na lang ni Brian nga gihingusgan ang urban farming. My advocacy kasi is it's called urban farming. I want to inform people na there is a way for food security here sa province and in the metro area by having sustainable food supply. Samtang si Fatima kinsa usa ka nurse gisuportahan ang mental health awareness ug marine life protection. Being a nurse, I'm gonna support mental health awareness, and being a Filipina, I wanna also support our Philippine tourism for preserving our marine life. Samtang ugmang adlaw, atong sayran ang makatandog nga istorya sa usa ka graduate sa senior high kauban niyang amahan nga nag-viral sa social media. Busa, mga kapuso, ayaw si Piata matag alas 8 sa buntag ang pagtanaw sa inyong kapare sa pamahaw matag adlaw ang GMA Regional TV Live. Kauban si Clans Gabutin, ako si Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.